Sobra duha ka gatos nga mga Pinoy nga OFW ug mga turista nga taga Northern Mindanao ang malampusong nakauli sa tabang sa DMWD-10 sukad miulbok ang kagubot sa Middle East. Aniya ang ako report. Gibutyag karon sa Department of Migrant Workers 10 nga miabot sa 244 ka mga Pinoy nga taga Northern Mindanao ang ilang na-repatriate o napauli dinhi sa rehiyon human maipit sa kagubot sa Middle East. Baton ni DMWD-10 Regional Director Emmanuel Toledo nga sukad nagsugod ang gubot sa Middle East ni adtong Pebrero, pinaspasay sab ang ilang koordinasyon aron makuha ang mga Pinoy nga na-stranded sa Middle East. Nagkadayang kalisdanan sab ang ilang gisagubang. Una gi-identify na to asa pa ang pwede nga mga free pa ang ilahang airspace nga makalupad eroplano. Duha ra gyud, no? Una sa Saudi Arabia ra gyud ug sa UAE. Pero katong nahitabo na nga grabe na ang UAE dito na gid sa Saudi Arabia. Ang challenge gyud namo ang lisod, no, because kay mag-cross country ka man. Gani sa mga na-repatriate nga mga OFW, nagkadayang approach ang gihimo sa DMWD aron ma-address ang ilang mga panginahanglanon. Unang approach ang paghatag og assistance sa mga OFW nga na-stranded on-site. Mga pasahero nga natanggong sa mga airport kung asa sagad mga turistang Pinoy. Sagad sab sa mga na-repatriate, nakasinati sab kuno og stress. Busa gipailawom gyud silang tanan sa medical ug mental health assistance. Abot nila diri na amang gid tay usa ka area dito sa Villamor Air Base. Nga dito gid sila wala na to sila gisagol sa mga regular nga mga passenger. Dito gid sila nato gidala na ang atong DSWD, na ang DOH tanan, no? Katong igno nato gihapon og national reintegration effort nga naa sila dito palangitan og mga trauma, so naa tay mga taga DSWD ug DOH dito. Karon, nagparayon pa ang ilang mga monitoring nga ginahimo labi na sa kahimtang sa mga Pinoy nga anaa sa Middle East. Ilabi na karong wala pa natapos ang gubot sa maong mga lugar. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, One Mindanao.